Hi chicks! How are you chicks? I will not gonna get inside kay daghan kay bunhok guys. You want to see bunhok? See. You can see small. You can see that small moving insects. Oh, though dili siya katol kay bunhok ra daw na siya sa labhang. So pag mo init na, ilisan ni namong labhang guys. For now, diri lang sa tali-li lang sa among li-li. Chill ra kayo sila, no? Bisag nabasa sa ulan. Amo ang angel nga chicken, nahimo naman niya siyang na coffee, na coffee latte.